Di ba mananagaan ka ko? Kay nga no man day inday. Unsa man po imo ipatagna? Gusto lang ako i-confirming ko kung kinsa dyan yung picture sa babae nga nakita na ako sa galeri sa cellphone sa kumbana. Kay murag, nagduda man dyan ko nga kabit ni siya. Patanawa ko no ko. Dirain ko. Uy, Nganoin ko? dili mayong tilima doon kining akong nakita. Kay nga naman di ay. Wallpaper naman ko sa cellphone ang akong nakitaan. Oo, tutuod. Nakalakpan na ini. Karunga po na inday ay. Oo, dirain ko. Nganoin ko? Muram ko kag natukan. Tinuod ba ning akong nakita? Kay nganoin ko? Sakto ba nga akong pagtuo nga kabit ni sa kumbana? Dili. Oh, Nasayop dyan ka ng bahina. nga na sa'yo pang kwing ko. Ayaw pagbuot kaya ako'y mananagan. Kay kinsa mo din bayana? Mao man ko ni asawa si Mombana. Ha? O ikaw, mao'y kabit. Ayaw. Ingon ka, wakay kita ko nako. Pasaliwa ako dong. Nga mo man kami istorya nako. Nga manananggal ka. Sinalugay na nato panagtipon. Gibabot na dyan mo nga lang tawa mo istorya nako. Pasaliwa na lagi ko dong. Ah, dili. Magbuwag na. Oh, mahino na to natutulog ko mga anak. Ako ang duha. Imo ang isa. No. Di ko masagot. Labaw na di pa ko masagot. Nga duha imo ha. Pwes, tungawan na to ng isa. Unsa? Total, manananggal. Basta na usahan na nila. Ayaw. Jane, okay ra ba ka? Okay raman ko. Ngano di ay? Sigurado kang okay ka? Oo. Mao ba? Time para good. Ngano may dool makadinhi. Basin makita ka sa kung bagong uyab ha? Kahibaw ba to nga ikaw akong ex? Ngano siloso man kay na imong bag-oron? Ay, syempre. Mahal ba ako niya? Sure ka nga mahal ka? Magselos ka na siya kung di pa ko niya mahal? Ngano man lagi be? Gipasakitan ra ba lagi kaniya? Kano sagod ko niya pasakit eh? Kayon sa man dito ko nadungog ka be eh. Nga may agay ka. Maingon pa man gani kang hinahinayara? Ayaw. Three drinks in the house.